Daigunta ang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay tay singgit, ang Ginoo ang labing hingpit. Daigunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tay sayaw, ulahang adlaw, tugtugan ang gitara, ipalanog na ang trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta, tugtugan ang gitara, ipalanog na ang trompeta. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sa Mahanog sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoo Kristo, ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo manaakay. Manausap kanimo. Mga igsuan niya kita kung nagkatigong sa itong pagdaig sa Dios, sa ito ang pagsaulog sa kapistahan ni San Timoteo o San Tito mga obispo. Sa hilom ato ihalagad to sa Ginoo atong mga personal nga mga pangamuno. Uban sa intensyon sa itong Santo Papa sa misyon simbahan, alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton. Ato sa kinihalad, alang sa kapulayan sa makalag, sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal ato sa kinabuhi nga mihalina. Kung karon mahimo kitang takos sa pagsalmo ting Santos nga misa, ilusulan to karon ang mga kasalaan nga ato nabuhat ug mga kita sa pasaylo sa Ginoo. Nakumbisal ako sa Dios nga mga gahom bataran o kainyo mga igsuon nga nakalapat akong dako iyamot sunahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhatan. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa ng amuyo ako ang Santa Maria kaunayng ulay. Sa tanang mga anghel o mga santos, o kainyo mga igsuon, aron niyo kong iyampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan ang takna sa Diyos nga mga gahamatanan, o pasayloon sa itong mga sala, daron takita niya ganto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Ginoo, maloy ka, Ginoo, maloy ka. Kristo, maloy ka, Kristo, maloy ka kanamo. Ginoo, maloy ka, Ginoo, maloy ka. Magampo kita. O Diyos nga nagdayan ka kang San Timoteo ug San Tito sa mga bertod nga apostolikanhon, itugot nga sa pangalian ining duruha, pinaagi sa kinabuhi nga matarong dinhining kalibutana, ug sa inanak nga pag-alagad namo sa amahan, makaabot kami sa among pulianan sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Unya miadto kang David didto sa Hebron ang tanang banay sa Israel ug giingnan nila siya. Kami imong mga kadugo sa nangaging mga panahon nga si Saul maoy among hari. Ikaw ang nangulo kanamo ug giingnan ka sa Ginoo. Ikaw ang pangulo sa akong katawhan, ang mga Israelita.
ug ikaw ang maghari kanila. Busa ang mga pangulo sa Israel, miadto kang David didto sa Hebron, ug nakigsabot siya kanila at tubangan sa Ginoo. Ug gidihugan nila si David ingon nga hari sa Israel. Katloan ka tuig ang edad ni David sa pagsugod niya hari, ug naghari siya sulod sa kapatan katuig. Dito siya magpuyo sa Hebron, samtang naghari siya sa Huda ug 7 ka tuig ug 6 ka bulan. Ug dito siya puyo sa Jerusalem sa iyang paghari sa Israel ug sa Huda sulod sa 3 ka tuig. Unya miadto si David ug ang iyang mga tawo sa Jerusalem aron pagbuntog sa mga Hebusihanon nga nagpuyo sa Jerusalem. Kaniadto giingnan nila si David, dili ka makasulod dinhi, kay abugon ka sa mga buta ug sa mga bakol. Kay naghuna-huna man sila nga dili gayud si David makaadto. Apan nakuha ni David ang kuta sa Sion, nga karon inganlan nag syudad ni David. Nagdugang ang gahom ni David, kay ang Ginoong Dios nga labing gamhanan naguban man kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang akong kamatinud-anon ug gugma, magauban kaniya. Ang akong kamatinud-anon ug gugma, Magauban kaniya. Bisulti ikaw kaniadto, diha sa usa ka talan-awon, ug sa mga nagtuo kanimo miingon ikaw. Sa usa ka hawd akong gibutang ang usa ka purong-purong, sa katawhan akong gibutang ang usa ka batan-on. ang akong kamatinud-anon ug gugma, magauban kaniya. Ikaplagan ko si David, akong sulugoon, sa akong balaan nga lana, gidihugan ko siya. Aron ang akong kamot sa kanunay, maanauban kaniya. Ug ang akong bukton, maghimo kaniyang makusganon. Ang akong kamatinud-anon ug gugma, magauban kaniya. Ang akong kamatinud-anon ug akong kaluoy magauban kaniya. Ug pinaagi sa akong ngalan, magbayaw ang iyang gahom. Ligunon ko ang iyang tuong kamot diha sa kasapaan. Ang akong kamatinud-anon ug gugma, magauban kaniya. Alleluia, alleluia,
Diyos kay maminawak ko sa mga ipamulong mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Isugid mo, O Diyos, kay maminawak ko sa mga ipamulong mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaakay niyo. Manausab kanimo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human ini gipili sa Ginoo ang laing kapituwag duha ka lalaki, gipadala sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto tagatag sa kalungsod o sa dapit nga iyang adtuan. Miingon siya kanila ang anihon daghan apan jutay ra ang mga mangangani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron pagpadala siya dugang pang mamumuo nga moani niini. Lakaw kamo nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga dating karnero ngadto sa mga lugo. Ayaw pagdala og puntil ni sudanan sa limos ni sandalias. Ayaw kamo paghunong aron pagimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pagingon ang panagdait mani aning balaya. Kung dito may nagpuyo nga may gugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang iyong yukbo sa pakigdait. Kung wala, bakwiya ang iyong yukbo sa pakigdait. Pabilin ka mo niyatong balaya o kaon o inom sa ilang idalit kaninyo. Kay ang mamumuo angay gayon nga suhulan. Ayaw ka mo pagbalhin-balhin, gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kung muadto kami sa usa ka lungsod, ug dawaton ka mo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton, yadtong lungsura, ug sultihi ang mga tao dito nga hapit na maabot kanila ang paghari sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon sa atong mga pagbasa karon sa atong pagsaulog sa kapistahan ni San Timoteo ug San Tito, mga obispo, na diin gitawag ni Jesus ang kapituag duha. No? Sa tradisyon sa mga Hudiyo, ang numero nga kapituag pitug duha 72 adunay simbolismo nga kahulugan. Kini gikonsidera sa numero nga membro sa nasod sa hintil o sa kalibutan. Kini usab ang numero sa membro sa Sanhedrin, ang nagpadagan nga mga Hudiyo. Mao kini ang numero sa gitawag nato usab og mga elders nga gipili aron pagtabang kang Moises. Pero adunay mga scholar sa Biblia nga disagree may tungod sa pagling niining daang kasabutan nga realidad ngadto sa pagpili ni Kristo nga iyahang ipadala ang 72 disciples alang sa ipuno sa iyahang napulog duha ka mga apostoles. Ang uban nga mga Katolikong spiritual writers nakita nila nga kini nga gestures usa ka preview sa dako nga pagpadala ni Jesus ngadto sa iyang simbahan nga gihatag huban sa pagkabanhaw ug ang wala pa ang pagsaka niya sa langit. Panlakaw kamo ug himuang mga tinud-an ang tanang nasod. Gusto ni Jesus nga isangyaw ang iyahang ebanghelyo ug gusto ni Jesus nga madiskubrihan sa mga tao nga ang Ginoo mahigugmaon ngadto kanila. Mao kini ang iyang pagandoy sa kahiladban sa iyahang kasing-kasing. So unsa may hagit para kanata mga igsuon? Nga unta matinud-anon kitang mutubag sa tawag sa Ginoo.
Ikaduha, matinud-anon o mababungahon sa ato ang mga bukasyon sa tagatagsa nato nga kinabuhi. Hinaot unta. Mahinog palihog para sa katalingbanong pag-ampo. Nakatigom kita diha ni Kristo nga may buntog sa tanang dautan, masaligon kita karon nga munangop sa amahan, dala ang atong intensyon. Moingon kita, amahan, luwas na kami. Amahan, luwas sa kami. Nga ang simbahan mabag-o o kanunay musaksi sa hustong mga mithi sa pagkinabuhi sa ingon matabangan nga matukod pag-usap ang napukan na kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwas sa kami. Nga ang nakagubot ug nagagubat nga mga nasod makakaton sa pagpuyo diha sa panag-uyon ug sa pagtinabangay aron makabot ang kalinaw sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwas sa kami. Nga ang tanang matuohon kang Kristo mubuntog sa pagkabahin-bahin aron hayusa sila diha sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwas sa kami. Nga ang mga masakiton ug ang mga inutil makasinati kahupayan ug atensyon gikan sa mga nagatiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwas sa kami. Ngay mo tang isipon nga tako sa mapustlanon alang kanamo nga halan ng Teofilo Kamumot Obispo o Joel Chivallo pare mabayan na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwas sa kami. Nga ang mga matuohon nga mihalina maluwas gikan sa kadaot sa kamatayong tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwas sa kami. Diyos sa mga amahan, padayong ayuha kami gikan sa tanang dautan ug padananaga dinhi kanamo ang imong kaayo pinagi sa gahom ni Hesukristo among Ginoo. Amen. Magisuon pag-ampo ka mo nga ako yung sakripisyo, dawatan sa Diyos nga mahan nga magahom at tanan. Dawatan ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo sudo nga maluluyon ang mga gasa nga among gihala dinhi sa sagrado nga mga altar sa piyesta ni San Timoteo ug San Tito. Hatagi kami sa pasaylo aron maghatag kami dungog sa imong ngalan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaatay. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal, Diyos ka tunhay mga gahom matanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimong kanunay o katanang dapit. Kay imong itugot nga magsadya ang simbahan diya sa piyesta ni San Timoteo ug San Tito. Sa ingon nga imo kami gilig-on pinaagi sa paningingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kami gitudluan pinaagi siyang pagwali o gipanalipdan pinaagi siyang pangaliya nga makapahimuot gayon kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagaday kami sa imong kahalagnon sa walay hunog nga pag-iyon. Santos, Santos, Santos nga Ginoong Diyos sa kauman. Puno ang langit ug yutas na imong himaya. Hosana, Hosana sa kainaasan. Dahil ko ng laban sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kainaasan.
Aron ko ikaw ginuang tubura sa ng kasantos, ipadalangin mong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawat ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya og galingon, mikuha siya og paz, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini, ngadto siya mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag ni gadto siya mga tinunan ug mingon. Dawata kini og Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanato. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwat sa kalibutan, anak tubos ka namo, pinaagit sa imong krus, pagkabanhaluan sa kami. Aron paghandom sa kamatayang pagkabanaw ni Kristo, nagahalot kami kanimo amahan, ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo. Tud kay imo kami giisip mga yan, nga moatubang ug walagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat, sa lawat ug dugo ni Kristo, magkahiusa di sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diyan sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Wala umon nga banhaw sila ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kami tanan. Himuha kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inad nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila aboy ka nga daygon ug aboy ka nga imayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo mga gahong amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Pero mga bukit samahan, ang gamit ng mga pulong itulog ka nato sa atong maunod. Amahan mo nga anak ka sa mga langit,
pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Bakit kami kanimo ginungi mo kami luwasos na nagdautan, hatagi kami sa kalinaw ng panahon. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Kristo among maunong. Kay mo man ang arian, ang ako kahimayan, aton sa kamuran. Ginoong Kristo gingon kasi mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kainyo, ako kalinaw ang ihatag ko kainyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kainyo. Manausap kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunan. Kini mo tumayog maong Diyos ang kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magambog ito. Human kami mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami og Ginoo, nga tungod sa paninginan ni San Timoteo ug San Tito,
Maningkamot kami sa pagsangyaw sa ilang gituhuan ug paghubad ngadto sa buhat sa ilang gitudlo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kaya muhalag tutag usa ka mahanamo, usa ka maghimaya ka Maria, ug usa ka himaya sa mahan ato ipainungod, alang sa kapulayan sa makalag sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal ato sa kinabuhi nga mihalina. Kitang tanan, amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaigon ng imong ngalan, abot ka namo imong giharian, matuman iyong pagbuoti sa yuta maingon sa langit. Ang kalaw namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Inunoa luwasa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo maraa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makanasala, karon ug sa oras sa may kamatayan. Himaya sa mahal, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo, mayroon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa makatuigan nga walay katapusan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga walay pagkapalong, padatag kanila hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manakay Dios. Manausab kani. Og palagi ng takabot sa tumayong mao nga Dios, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang Santos Kamisa, lakat ka mag-isangyaw ang magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.